Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat na niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Nang, dili ko ni anak si Sir Servando. Kuan. Mayan, huwag ka makaila kung kinsa siyang tinuray. Nang, dugay na nagserbisyo ni ang among pamilya. Ang buot kong ipasabot, si tatay. Anak na ang iyang pagtanaw na ako. Sukat sa gamay pa ko, ingon ini kanaw na ang iyang buhato na ako. Kung may honors ko sa eskwelahan, i-blow out ko. Kung niya pang iyang pamilya, kauban ko unta sila karon sa selebrasyon. Mayan, paminaw na ako. Nang, nagkasabot ko sa imong concern, pero ayaw kabalaka, mag-amping ko. Muadto ka gyud ay. Dawaton mo gyud ang iyang imbitasyon. Kuan. Unsaon ko man sa pagbalipad. Maikog ko. Asa dapitan ninyong day? Asang dapita? Hello, Kapitan. Hello? Oh, Lucina, kumusta? Huwag ko malimot sa pag-uungan. Kuan, pero Kapitan, magkinahanglan ko sa imong panabang. Kinahanglan ka protektahan na to si Mayan. Ha? Oh, nga naman. Pamati, adto karon dayon ining hotel nga akong isulti nimo. Kung unsa man gani ang magasto mo, i-reimburse na ako. Ha? Hotel? O sabay tuon ko sa hotel? Pamatig maayo, Kapitan. Importante nga makaabot ka dito sa labing madali.
Uy, kasosyal ko nako. Adto ko mag-dinner dito. Mahal kayo dito. Kinahanglan gyud kapitan. O kinahanglan may kauban ka. Aron dili magduda si Sir Servando. Kung sa may inyong magasto, akong bayran. Kinahanglan masiguro nato ang kaluwasan ni Mian. Okay. Umagaron ko siya, dili ba? Ma-imagine ko lang ang dagway ni Sir Servando kung makitaan ko dito. Mao kanay gusto kong mahitlabo nga maglagot siya nga masanta ang iyang mga plano. Okay. Tawagan ko pa ang akong partner. Siya ang magsaulog sa adlaw na tawhan. Sige, Asusina. Mahibaw ka na yun sa akong lakaw. Relax sa takaroon, oy. Mabitaw tong amo. Samot gadit tam human ini. Talibot ka nga may deadline tang giapas. Basol, biyan ako nahinaya kong anhi din oy. Wa may happenings din eh. Mingaw kay palibot. Gusto ko din Raji. Paminaw ko. Nadinhinga kong kalibutan. Ano go nang imong pagkamagna cum laude, oy? Nya, usikan lang nimo din napita? Usa ka isla nga layo sibilisasyon? Dili layo, Raji. Magkaabot ako na sa tagusto. Ug adunuhan kining isla. Nakita mo mabitaw ang abot nining mga kabtangan sa mga Mariano. Kang Servando de Dios. Sa mga Mariano ni, si Sir Servando mismo ang nagingon. Kung mao na, nganong di mo man lang i-claim nga imo ning dapita? Nahibaw kang lisuna. Hangtod nga dili madakpan ang kriminal. Ano bang kinanglanong pa namang paabot ka? Ang buhaton mo lang papakita sa imong birth certificate. Lisod na. Pwede na. Magpatabang lang, Papa. Nakasabot sila sa balaod. Ang importante lang nga mamatud-an nga tinuod ang papilis nga imong ipakita. Ang sakay reaksyon ni Sir Servando, no? Ano kang di man na nimo buhaton? Ha? Pero nagkapailan ako niya. Isip si Paulo de Dios. Yun na pa. Nganong di naman lang nato ingno ni ini pagpaagi? Unsaon? Hello, Mayan. Sir Servando, late na ba ko? No. Husto kaya ang imong pagabot. Nag-inom kong gamay para abrigada. Andaw na ang atong dinner. Wow, nindot kaayo din eh. Nagod na. Ganun. Akong biraho ng siya. Kahumot mo. Salamat. Daga ka na yun. Hingpit ng dalaga. Nangalimyunas ka humot. Kuan, gift ni Paulo na ako. Paulo? Oo, si Paulo, sir. Ang accountant mo, si Paulo Isidro. May boyfriend ka na? Ha? Oo, sir. Kuan, naibaw naman si tatay. Pili ka pa nga makig-boyfriend. Sir. Si Paulo. Excuse me, sir, ha? Tubagon ko lang si Paulo. Gusto pa kong unhan. Dili ba mo? Dugay ko ikaw ang gibantayan. Karoon, mauna ang oras. Ay, kikinuyugan sa panahon. Kinahag ng buhaton ko kita.
partner. Nakita mo akong nakita. May gibutang siya sa baso. May daotang plano ang animal. Ayaw na, sagdi lang. Basta tan-aon talang una, ha? Unya na tamo duol karon kung maklaro na gyud ang iyang motibo. Asa ka karon, Mian? Kauban ko si Sir Servando. Nag-dinner mi. Dami sa usa sa mga international hotel sa Mactan. Anong namas Bagtan? Kalaywod. Anong wa man sa siyudad sa Cebu? Aron di ka maglisod pa uli? Niamang ko siya nag-check-in. Usa? Hey! Relax. Nag-dinner rami, no? Mapauli na ko ini man. Ay, daghang taxi diri. Ambing, Mian. Naibaw kang dili ka angay nga kumpiyansa ni Bisang Kinsa. Okay lang. Ayaw ka bala ka. Gisulob ko ang imong kwintas. Aron, kanunay kong mahinumdum nimo. O sige ha, kahit tingali gigutom na to. Musaw na kong balik sa restaurant. Uy, murag di na maayo. Saan naman lang kung binuangan siya dito? Tuwa mo siya mag-check-in. Dili ka na mahitabo. Dili sa magbinuang kang miyan. Maikog siya, niya magtrabaho niya si Nungmar. Kana lagi og doon na siya, ana. Kung tinuod ang kingon ni nanay mo, nga iyang tingog ang nadunggan niyang maoy nagpatay sa imong mga ginikanan, di siya magpanuko sa pagbinuang kang miyan. Roger, tago na ito sa papa mo. Ha? Mga itagtabang. Kinahalang nga maagpas dito sa miyan. Nag-check up ni mo ang imong boyfriend? Oh, permisi mo tawag na ako din ng mga orasa. Mao ba? Predictable siya kung mao na. May schedule sa matag buhato niya. Ingon sila anak ka-organisado. Pareha sila. Unsa ni? Murag may balik siya. Sir? Oh, ha? May kisulti ka ba, sir? Oh, wa. Sige na. Ibig ka na imong drinks. Makikibug daw kayo. Thank you, sir. Partner. Nakakita ko. Giinom niya. Pero magpaabot ha. Basig nasayop lang nasayop ta sa atong katahap. Atong tanaw ang resulta. Unsa man? Mo-order pa ta? Obvious kayo ta dinhi kung dili ta mo-order og usab. Waiter! Sige na. Kaon na may yan. Para di kahuman, wine na lang ang atong atubangon. Pero samtang magkaon, mag-inom kag wine. Kay wine should be taken with food. Man. Ganun ka? Nalipong ko. Tungod yung alis akong giinom. Gutom ang gud ko. Unsa man gusto kag buhig na? Pwede di mong gamito ng akong room. Narasat ba ko na? Dora kayo. Daday. Mag-akon ko ito. No. Dili. Kalahit sa akong gipati. Daday. Kaniyot kayo. Magpatabang ko kuwait. Aron maaga ka dito. Mian? Daan pa ko si Mian. Mr. Servando, ako si Jess Isidro, ang amahan sa imong accountant ug boyfriend ni Mian. Ako siyang dadoon sa kong kwarto rin eh. No. Dadoon siya sa clinic ning hotel. Waiter, tabangi ko palihog. Dadoon to siya sa clinic.
na. Usa ba na yung inyong mga pagkaon din eh? Ang inyong drinks kanong ingon man niya na ang nahitabo sa kong kauban. Dili food poisoning ang hitabo, Mr. Servando. Sa tanaw ko nakainom siya para katog. Mausap na duda sa nurse. Pero niya na karon ang doktor. Oh, di na ta magpaabot pa. Dan-o na sa ospital. Excuse me. Oh. Hello? Hello. Sir, si Paolo ni. Oh, Paulo. May kayo nanawag ka. Si Mian. Si Mian, di ako karon ba niya? Gida ako siya sa clinic sa hotel. Pero mulahos na mi sa ospital. Kaya may gusto ni Sir Servando. Palihog, sultihi ang amahan ni Mian, ha? Usa? Ngano, sa manita po? Nalipong lang. Nakainom og wine. Naatol nga, diri ko kay nag-celebrate mi sa birthday sa kong kumpare. Ayaw ka pala ka. Ako'y may bawa kang Mian. Ayaw sa pasag sir. Ayaw lagi ka pala ka. Unsa ka ba? Umagaron ko guna. Basta pareada yon ang iyang pamilya. Okay, bye. Ngano makatagan mo magproblema ang iyang pamilya? Katungod nilang masaya, dili ba, Sir Servando? Dadon ka na to sa ospital. Dili lang ta magpaabot og ambulansya. May daa kami sakinan. Isakay na namo siya. Sige. Musunod ko. Unsa? Si Mayan? Luy, mukuyog ko. Kinahanglan nga masusi ko ang kahimtang ni Mian. Oo, sige na. Tata na. Gamiton na nato ang motorboat ni Sir Servando. Mian, salamat. Salamat nga nagkamata ka na. Kumusta? Sir, unsay na itabo? Unsa na itapita? Gida ka na mo sa ospital. Human ka kawad is panimuot sa dinner ninyo ni Sir Servando. Si Sir Servando? Sa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.